Pilan lang kadlaw. Tulog adlaw. Duha ka pin. Kaya Lunes, eleksyon naman. So, let us see the scattered. Interesting ni mga higala, kaning eleksyon na. Ugun sa'y kuhan ini kanibang nilugdangan ini. Because this is the time nga prevailing ang paggamit sa social media sa public discourse. You know, it wasn't like this before. It started, primero to, katong cellphone pa na i-text blast mga pamaagi sa mga politiko, i-text blast ba? And then the cellphone became a smartphone. Naatanan, kamera, record, tanan. It's practically a handheld computer. Online pa, kung naki-data. So, nausab yung dagan sa public discourse, mga higala. Unya, whereas before, kanang abs-cbn, kingmaker na for decades. Kuan pa kanang gasugod na sila og newspaper. Then they bought a radio network, TV network. And through the years, sukad sa nagsugod sila ng newspaper. Ilan ang makontrol ang narrative, mga higala. They have controlled the narrative for the longest time. And kingmaker sila. Huwag di ka muluhod nila. Okay, ayo. For the longest time. Apanawa na karon mga higala. There was a point gani nga kanabang kaning corporate media, mga higala, ang bottom line ini is business. Corporate media. Kanang GMA, kanang abs-cbn, giant networks una. Unya, na blur na ba, nahanap ang demarcation line bitaw, mga higala. So they became partisan. Partidista na ang dagan. Tungod kay ma-influence magyud sa kwarta og negosyo sa mga ug di kani directly involved kanang kandidato gasuporta og kandidato. Ug moingon ang example lang niya, I'm not saying nga tinuod ni. Panalitan lang ba? Dakong negosyante, let us say, Lusyutan. Example ni, dili ni matter of fact nga higala. Example lang ni. Ug moingon si Lusyutan nga atong paluyuhan si let us say Kiko Pangilinan. Unya ang mga network dako kay kontrata sa Fortune Tobacco or Tanduay. Di ka kabalibad oy. Di ka balibad ang network. Or else putol ta na yung kontrata na to. Ug putlo na yung kontrata ha. Dili noon mamugos na sila, dili ba garapal o kanang arm twist, kanang brasuhon ka, dili na garapal sila, pero ikaw na nibaw nga na consequence ug imo nang balibaran. Kay kaning eleksyon lumalabay man lang ni, samtang ang imong interes sa negosyo constant man na. So imong balibaran tungod kay unsay gapaluyo sa imong pagbalibad. Apan ikaw mas eleksyon, kanunay kang nanginahanglan og income sa imong istasyon. Ug mupirma na sila mga higala og kontrata. They signed it by millions. Long term man ang ilang mga kontrata sa mga dagkong korporasyon. Long term. So, padong ka man diswido. Madaka ba? And so they're really in control. That's the point, no? Unya ang narrative sa media in Manila,
na-challenge na siya pagsuod na sa social media. So mo na nga, there is really a struggle between the disciplined media, the discipline which is the traditional media, o kani mga kolorom na media, kani mga vloggers, mga podcasters, mahog na sila sa kolorom. But, dautan mo na, gikuha na siya karon kanang kanunay nang gi-atake fake news. Di ka kaingog fake news tanan ang magawa sa kininiyang ko ano eh. Ngay uban diya nga, mailaman nimo ang content nga way unod. Mailaman nimo kay kanang ignorante bitaw sa ang angkor. Ini ka, wa ni Hinungdan. Kora ni kanang pangwarta ning iya kanang mga clickbait. Mura ka gipan-an ba aron ka mo click unya mo register na to sa iyang viewers unya ma-monetize man na siya mga higala. Ug daghang kag kuan makakwarta man kana sa Facebook, TikTok, YouTube. So, may bawaan nimo okay sa garbage. Pero ang imong batahon headline lang, biktima ka diha. Biktima ka sa fake news. Pero mo mature na eventually. In the meantime, kuha na ka ng, there are changes. Panalitan ka na si Ted Filon, ka na si Karen Davila. Dili naman sila highly partisan karon ka na bang. They try to balance, no? So una di man, under bunal mo gina sila sa tagiya sa abs-cbn mga higala. Ang nagpabilin karon nga loyalist go sa abs-cbn kaya liyo atong igsuong subuanon. Di na gina matabang siya. Asa pa daw ang abs-cbn adto gina siya. Pero di siya mangutanag nganong mo man gidangatan sa abs-cbn. Kadto sa irap nga na people power. Dako kayo kabahin ng abs-cbn na to. Ang mga Lopezes. Why? Kay si Erap di mo pirma sa government guaranteed loan nga. Mulon ang abs-cbn, ang Lopezes, unya ipagarantiya sa gobyerno. Kay mo man ilang pabagi. Mulon sila, government guaranteed, di bayad, ang gobyerno mabayad. Unya, di na bayad. Ug paninglan ko na sila, daghang kayo na sila bayronan sa gobyerno. Through the years. Muna yung gibutiag ni Duterte ka mo ha, pakit-cute mo, pabuutan-buutan mo, kami mo ibati, unya, labaw pa mong hugaw pa mong salapok. Ano ito? I-headset lagi. But they don't attack the hands that feed. So muna nga, loyal nga po nila. But actually, inablihay kita sa libro, utro sa rasta kanagong gibutiag ni Jason sa nga donasyon o every time nga dunay calamity. Kinadakan silang makuha nga donasyon sa mga tao. 24/7 na sila nga sige paybaw nga mao ni telephone number, mao ni ang bank account nga kuan og kanang muhinabang mo buto ang taal Yolanda anak bitaw og gitukod og building ang kwarta. Ibadlong anong inyong nang ilabtan nga di man para diha adi na buto mo na siya mga higala ang racket. Kana yuta nga ilang gitukuran ang gipresent nila dili mao 4 hectares lang when in fact ang ilang area is ilang naka-hektarya kanang compound nila Quezon City. Yun na nakakurap ang atong media. So asa man ka kanang naay media nga o kanang daghan ang tinubdan sa kasayuran. Alang ka nako naay daghang fake news. Garbage in, garbage out. Pero it is way better than relying on these legacy media tungod kay na corrupted sana sila.
Corrupted. Ako amigo lagi. Ingon siya nga pare. Ano ka ba? You are, ihapon tanaw na ko. Kung ano ko ka ng icon. Hindi good icon, pero siya. Ang daming veteran broadcaster ka. Ang daming libreng biyahe. Dagang ko no, libreng biyahe. Palabas. Singapore, Hong Kong, Amerika, Europe. Makaabil ka, anak. Gikan sa mga politiko. Anak siya. Kay dito sa Manila, sa reporter, mga higala, makaabil, anak ka na bang muduo lang ang politiko, and you will be financed, imong biyahe. Apil pa imong asawa, mga anak. Iyon anak, duwa dito. Ti hugawa gyud. Kita po, mauman ba? Hugaw mo sa diri sa ato, pero may bawa mo gunin mo kasi mo tuhuan diri, yung kisedi, kailam ta ni matuana. We know the players ba? Kaya mga black timers nga, mga Hinungdan, murag mga uhong, basta panahon sa eleksyon, maningog bitaw. Mutay kontra ni Choy Toralba ka na mga black timers. Kaya birahan siya. Ako, posible sa kong birahan. Kisa may motor. Why value added na sa mga politiko, pero for some strange reason, mang-hire sila o mga kuan na pipila nga kasaligan, pero daghang gid ang Hinungdan. Okay. Suko siguro na ng buangan ng Alex eh. Pero sorry guys, tinuod na. Okay. Di man nakagwanta sila og gagmay sweldo. Kadto bitaw si Ray Cortez, sakop man to nako. Kadtong ipatay ba? Ray Cortez. Kurakot ganun ba? Kanang kurap ganito siya. Si Incupidong, suod man to na mo si Incupidong. Ingon si Incupidong, Alex, kani mong tao ba dire? Ako rin istorya mga igalam, namatay na tao to, pero saan to man. Tinuod man eh. Ingon si Incupidong, why question o karira mga yun ako? Noon sa naman nga hasta mga konsihal naman, hasta mga department heads, pangayuan naman. Unya, kana bang naihulga nga atakihon sa kanginan, mo agbalita. Ingo mo ba, Ingo? Madlungan mo ito, kaya pagkawaw na nimo, ano ba? So, ako gitawag sa opisina. Reporter, mantigom gito mo suwat og news, kibaw to. Kibaw mo report. Pero, naalay bakukang sa utok ito. Ako giingon na, ano man eh, ano ba? Tinuod man sa, angkon sa sadong. Tinuod na, sir. Unya, kanang, ayaw lang anak, kanang, man sa nakuhulgaan nga, pero auto na ko siya. Ayaw na anak, yun siya, ako lang resign, sir. Ano man, gamay ra ang sweldo na ko dire, sir. Gamay, pero kinadak-an man ta sa tanang mga radyo sa Cebu, kita may kinadak-ang sweldo. Pungutana sa imo mga kauban, o pilay sweldo ang mga reporter nila, dako kayo ng imo, tande sa ilaw eh. Pero, gamay ra na nimo, sa may mong gusto, mag-manager ka. Ano ba? Resign ko, sir. Resign dong. Why, amigo kapon eh, wa mi, kalagot sa usawa. Respeto ko. Ako sir, respeto mo. Sir, bro. Ano lang ko? Ano ba? Saan lang ko kayo? Og nag-black time. Ambot din sila makaton na black time niya. Pirti na mo panit. Panitan yun ang ilang atakihon. Daya ko kamigo nga miduol lang ka ba? Imo ko nun ni Sako Flex, ano ba? Ikuso na. Nga naman. Kadaan lang mag-imbirahan, Lex. Ano ba? Kanya, mahimog. Kuhaan ka ng i-bridge lang ko ba? Ano nila?
istorya na. Maistorya na, mo kayo mong nila racket. So ako yung gibridge o kaluoy sa Dios dong na diskuido yun, nagbinarana yun. So, mas maayo nang naay. Of course, lain-lain man eh. Kanang highly conservative, like Sir Eric Espina is, kung yun ka na bang not happy with what's going on kani sa social media, mga higala, I understand 100%. Pero saan ang mga naman na? Kaya ang set up good sa kining traditional media. Ug mao gud tayo ngayong baton kanunay. Na ay gitawag og gatekeeper. Katapusang news nga imong isang reporter ka na musabit ka sa imong news. Tanaw na sa news editor, kumuto na og sa mga imong sinuwatan na matklaruan na yan niya og hiwi ang imong presentation, padlong sa ka. Commercial sa dumbe. Di rin sa commercial kariyon lang mga higala ha. Natukan ko. Kini ang tulumanon sa kasayuran. Ang isyu karon.